Sikop sa operasyon sa NBI-11 ang tulo ka individual sa reklamong online sexual exploitation. Ang duha, magtiayon kansang mga anak ang mismong mga biktima. Sayron tang dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, patong-patong nga kaso ang atubangon sa mga suspetsado. Ano ang report? June 3, milusad og operasyon ang National Bureau of Investigation Region 11 sa pagigalayon sa kapulisan ug DSWD sa balay nga matud paghimong cybersex trafficking den sa Barangay San Jose, Lupon, Davao Oriental. Huwebes sa buntag, June 4, gipresenta sa media ang tulo ka suspek. Ang duha, magtiayon nga gilang sila Jackie 31 anyos ug Nonoy 34 anyos. Samtang agsuon sa lalaki nga giilang si alias Alberto 40 anyos. 5 ka mga bata ang na-rescue nga nagedad 13 anyos paubos. Ang pinakabata 4 anyos. Tulo niini anak sa magtiayon. Samtang ang duha niini ang anak ni alias Alberto. Sumala sa NBI-11 gihimo na kining paginabuhi sa mga suspek. Sila mismo maoy nagabaligya sila mga anak kinsa ginapahubo o ginapasayaw at ubangan sa kamera ang mga bata ato sa live streaming sa usa ka website. Samtang nagalantaw ang mga customer nga mga langyaw. Ginagamitan pa gyud daw og sex toy ang mga biktima. Meron tayong mga parang posture customer, no, na nag-pose as manonood ng show. And kahapon nung kinuha natin, ito nga yung mga bata nakahubad. So it will only show proof na meron nga ginagawa itong mga tao na to. It's a live streaming and maraming nanonood. And they will have to pay before they can access. We are doing the search. Yung mga marites, I deploy people around. That's it. This family is very extravagant. Gastos. Every day, may inuman. Every day, drinking. Kaya mag-aritson. Quickly. Gisugdan ang surveillance nitong Enero ning tuiga. Ang transaksyon ug ang bayad ipaagi sa online payment. Sa nakuhang resibo sa NBI, anaa sa 16,000 pesos ang napadalang bayad gikan sa customer. Nakuha ang ubang ebidensya sama sa mga computer, sex toys ug cellphone. Ang inahan nga nadakpan aminado sa maong pasangil. 6 kabulan pa daw ang ilang operasyon. Nakonsensya ka? Oo, ma'am. Isa man po, di mapagpukatan ako kung ang kaunod ako mga anak. Tulugod na sila ng eskwela. Di po ka manarbaho, ma'am. Di man po trabaho, ma'am. Kaya atimado nga itong isa kay naisakit na 16 PG. Kung naibawan, ko ang asawa nag-chat o kano, mga sinabutan man ang ma'am tungkol sa lisod. Pero wala ko kabalo nga, na-apel din akong anak. Apan ang usa ka suspect gilimod ang pasangil. Wala po kung nasayod mo. Yan po ko kay birthday sa mong mama niya. Akong anak, ako na lang kung gihulman sa akong ugangan. Kay naman na po yun sa akong ugangan sa banay-banay. Ako pong yun magidana ko siyang balay. Kay birthday naman dito mong mama. Ang mga suspect mag-atubang og patong-patong nga kaso. About the charges, Republic Act 11930 or yung online abuse and exploitation of children as well as qualified trafficking under Republic Act 9208 and child abuse, this recommend no bail for all the subjects. Sa mga parents na may ganitong ginagawa, itigil nyo na kasi alam namin kung saan kayo hanapin. No? Sara, ang mga na-rescue nga mga bata na nasa kusliya sa DSWD. Sara.